50 tons kon 50,000 ka kilos o balor 6 milyones nga tilapia ang nangamatay nga gipanag-iyahan sa 50 ka fish cage operators o gilangkuban sa 700 ka punong kon fish cages didto sa Lake Cebu, South Cotabato ang natala sa Municipal Agriculture's Office. Ang Lake Cebu adunay 8,000 ka puno nga anaa sa tiilan sa duha ka bungtod. Og nailhan ang lungsod sa Lake Cebu isip unang supplier sa tilapia sa nagkadaiyang lungsod og merkado sa Southern Mindanao. Niadtong milabayng semana sa gunson nga nangamatay ang isda kay matod ni Jose Rodi Moico, ang lake warden. So far, maraming mga factor. Ang explanation in science is eutrophication. Meaning? Ando na yung pabago-bago ng panahon, mga run off ng organic matter, pollution, feed, abono. So, maraming factor. So, this is the first reported this year? Yes ma'am, last year January, this time is April. Matod ni Moico, wala napektuhan ang supply sa merkado kay ang duha ka lawa dunay 8,000 ka mga punong ug 800 lang niini ang naapektuhan ug daghan pa ang nagpabiling aktibo ug bastante pa nga makasupply sa mga merkado. Base sa pagtuon sa nagkadayang research institutions, ang gitumbok nga hinungdan sa fish kills o ang dungan nga pagkamatay sa mga isda mao ang katigulangon o edad sa isda, mga samad, kagutom, kulang sa hangin, water pollution, mga sakit, makahilo nga sagbot o pagkambyo-kambyo sa temperatura o climate change. Sa kaso sa Lake Cebu, adunay usa pa ka rason nga ilang nakita nga naapil hinungdan nganong nangamatay ang ilang isda. Anyway, ang factor ma'am is andito sa mga cornfield, rice, and vegetables, and lahat basta mag-continuous ang ulan, magpunta man yan sa lake. Yung mga pesticides at saka fertilizer na residue. Yes ma'am. Aron makatabang ang mga upland farmers nga malikayan ang fish kills, mao kini ang panglantaw ni Lake Warden Moico. Be aware lang o mo occur ganin kuan bagyo kay every time nga may bagyo doon din ang occur ng fiskil. Anyway, hindi mo man ma-predict kung anong buwan, anong araw kasi ang panahon din medyo epektado din tayo sa climate change. So sir, may panawagan po ba kayo sa mga rice farmers na nasa upland? Kasi ang tinutukoy niyo po, sa upland sila, di ba? So nag-cascade siya pababa. So ano yung pwedeng gawin ni upland farmers para makatulong sa mga owners ng fish cages po? Anyway, meron man tayong Republic Act na mag-organic farming. But alam mo naman, kung mag-organic, medyo mababa ang ROI. So isa pa mga ang market ng organic product, medyo mahina pa ang mga buying capacity because mas mahal siya. O kung mag-organic ka, maliit ang production, lugi ka din. Nandito kami ngayon sa practical agriculture school. So ongoing ang mga training sa organic farming, sa pag-address ng climate change, kasama na yung soft skill. Mas maayo unta kuno nga dili mo gamit og synthetic o commercial nga abono ang mga mag-uuma og gulay, humay ug wan panglagutmon nga anaa sa bungtod ug mogamit sila sa teknolohiya o ilang dawaton ng organic farming. Apan, mas dako kuno og problema kung mag-organic farming ang mga mag-uuma kay mukunhod ang ilang produksyon ug labaw sa tanan, walay mamalit sa organic nga mga produkto kay mas mahal kini kung imong ikumpara sa mga produkto nga gigamitan og synthetic o commercial fertilizers. Ang fish kills nga nagapanghitabo karon sa Lake Cebu usa lang ka manifestasyon nga dunay angayang himuon aron dili kini mautro
Tungod kay usa kini sa resulta sa climate change kon pagbag-o sa temperatura sa nasod. Ang ngayon natong mahibalan nga ang atong pagpataka og labay sa atong mga basura, paggamit og mga kemikal nga makadaot sa hangin, dako og kontribusyon sa kinatibuk-ang problema sa climate change. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!